Human mabantay ang pagdagsa sa mga tao sa Mandawi City Health Office. Sa miaging maadlaw, mihimo na sila og mga lakang aron mapatuman gihapon ang social distancing sa sud sa maong buhatan. Ang report ni Nico Serino. Kuha kini ni atong Lunes kun diin niabot ang mga taga City Enforcement Unit sa City Health Office aron mutabang pag-manage sa mga tao. Naanda ng dagsa ang mga tao sa opisina alang sa vaccination ug mga magpakonsulta. Nakigtigom sab sila sa City Health Officer kabahin sa ipatuman nga mga lakang. Maong gigamit sa taga-enforcement unit ug team ang kahigayunan aron makabutang og markers sa hawanan. Gisukod ang tag-usa ka metro nga distansya sa dapit kung asa makabarog ang mga tao. Di lang sa sud, kay apil sa kalsada nga bahin gipang pintalan usab. Pagsiguro kini nga kung magsugwak ang mga tao, di sila magsikit-sikit. Grabe gyud ka crowded, Sir Nico, no? Grabe kayo kadagang tao. O dili gini mo makontrol kung dili nimo pangyoon nga maglagyo-lagyo. So muna nakita man gud nato nga ang mga tao nanginahanglan gid sila nga mabakunahan, ginahanglan gid sila makonsulta sa ilang mga pamati. Ang City Health Office mupahigayon matag Lunes ug Biyernes sa rabies vaccination ug consultation matag adlaw. Nahimutang sab sa susama nga building ang Office of the City Civil Registrar nga lakip sa nagpabutang og markers aron pag-manage sa ilang mga kliyente. Naagid may mga tao nga ibutang ana nga Lunes nga kuan time kay mao man na sa idagsa gyud sa daghang mga tao nga magpabakuna. Muna nga naagid mi ang masiyo mo assess. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.